Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostol. Si Pedro ug si Juan nagsulti pa sa katawhan sa dihang giduol sila sa mga pari ug sa pangulo sa mga gwardiya sa templo ug sa mga Saduceo. Naglakot sila kay ang mga ka-apostoles nanudlo man sa mga tao nga nabanhaw si Jesus ug nagpatuon kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang gidakop sila ug gibilanggo hangtod pagkasunod adlaw. Sanglit gabii naman kadto. Apan daghan niadto nakabati sa mensahe na noon ug gidaghanon sa mga tawo miabot og mga 5,000. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug ang mga kadaguan sa mga Hudeo ug ang mga magtutudlo sa balaod na nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pari nga si Anas, ingon man kang Caiphas, ug kang Juan, ug kang Alejandro, ug sa ubang mga sakop sa baday sa pangulong pari. Ilang ipaatubang kanila ang mga apostoles o ipangutana. Giunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahumang ang anaa kaninyo? Ug kinsa man ngalan ang gigamit ninyo? Si Pedro nga napulong sa Espiritu Santo mitubag kanila. Mga pangulo sa katawhan o mga kadaguan sa templo. Kung kami kisukit-sukit karon, may tungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa pagkuha. Kung sa unsang paagiha siya na ayon, nan angay masayon kamong tanan ug ang tanang katawhan sa Israel. Nga kining tawhana nga nagtinlong dinhi sa inyong atubangan na ayon sa higpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretano. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalingway ninyong mga magtutuod ug balay nahimo-himon nga labing importanteng bato. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay wala nay laing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang ulo sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang bato nga gisalingway
ingon kanila, itangtang ang inyong pupot, dapit sa pupo sa sanayan, upang makuha ako. Kung sa itangtang nilang ang inyong pupot, kung wala na sila makadamo ang lalaki nila, kailan naman tayo ang ilang ng buhay. Ang tinunan na Ginoong Jesus Ginoo kayo. Ang Ginoo kada sa pagkatulog ni Simon Pedro na ang Ginoo ay kanto. Itapis niya ang iyang sapaw kaya nagpubog man siya kung iawag siya. Ang mga pamatapunan na kanto sa lagyan sakay sa sakayan nagtira sa pupo kamulo sa isla. Dito sila kayo kayo sa lagyan ang nakasyaman kami Kristo. Sa pagbawas na nila, kita pinagito ang usapang tao sa ilang huli na may isla na gusupa o may parusa. Kunya, ingon si Jesus kanila, ang lahat ng mga kung pinakabuhok sa isla ay buhay. Musa isakay si Simon Pedro o inirang niya sa lagyan ng buko na namunod sa magandang isla. Usap kagatos o kalima tulog ang buhok ang tanan. Ang artisan na sa kalagyan sa ilang buka, wala na rin ang isip ang buko. Kunya, ingon si Jesus kanila, galing-galing ang pangawang kamo. Wala'y isa sa mga tinunan na nanaas pagmamatala kaniya o sa siya. Kaya nagkailangan sila na siya mga Panginoon. Usang inulog si Jesus, ituhan niya ang tahan, tutuhatan kanila, dalam sa iyang isla. Ikatulong din pagpakita ni Jesus lalo sa mga tinunan kung siya ang Ebanghelyo sa ang ato pagkabot sa kapistahan sa University ng sa unahan. Ini usaha pagpadayan di ang Diyos diha sa iyang kapulog sa ubang walay pintuhan ang iyang paghatag sa iyang kabuo alam tanan. Nasayang si Jesus kung sayang kahintang nagatuwag sa iyang mga tinunan. Nagatuwag sila sa kabuo kaya wala siya kanila na makahatag sa iyang pagkakaroon. Hindi ko ang pag-uwi sa Diyos sa karunay. Ihagod nagpo diyan sa pag-amot ingon man pagdahok diyan sa Santos na University. Diyan sa pagtikas-tikas sa diyan sa karunay, diyan ay inuha diyan sa karunay. Kaya mao kini ang muking anuwanan diyan sa iyang pagkilang na si Jesus ang atong panulogos uhi isip sa sakramento diyan sa Santos na University. Upaw kini ang sa kalugo sa Diyos. Para ang Panginoon sa Kristo, naging ang pagpapalala, kinarang sa Espiritu Santo, para sa kapiyan sa mga sa simbahan, para hindi na magsabi ko sa kanya sa Panginoon. Lahat ang Panginoon, pagkuhan ng aming pagkuhan. Nabanhaw Ginoo, pagkuha ang among pagtuo. Nga ang tibuok simbahan, mabago pinaagi sa